Kining nagpasabot ang pagka magbubuot sa Dios sa iyang walay katapusang pagbulutan, gahom o posisyon. Kay Dios man nga nagbuot siya, ipakita dinhi nga labaw siya sa tanang butang o nagpaluyo sa tanang butang Importante kayo. o naa sa tanang butang. Amen. Usa tanang butang nga mahitabo kanato maigsoon. Ang Dios mao ang nagbuot, ang Dios mao ang nagpaluyo niini. O ang Dios naa ng mga butanga. Walay bisang gamay nga butang na wala niagi sa iyang pagbuot. Wala niagi sa iyang trono. Ang tanan iyang gibot-an mga igsoon. Salamat sa Ginoo bisan pa sa atong mga pagkasudlanan. Gibot-an niya nga mahimutang sudlanan sa pagkamayon. Salamat sa Ginoo. Amen. Amen. Kini pagbuot sa atong Ginoo mga igsoon. Kaduha na enjoy nako kani ang kaluoy sa Dios. Ang kaluoy sa Dios mo ang kinalayag maabtan sa mga kaayo sa Dios. Mas layo pag maabtan sa iyang grasya o gugma. Kaya gipakita din nga sigon sa natural natong kahimtang, layo kaayo ta sa Dios. Dili gyud ang ngayan sa iyang grasya. Ang ngayan lang ta nga kaluy-an niya. Amen. Salamat sa Ginoo sa iyang kaluoy. Nganong hangtod karon napata sa iglesiyanong kinabuhi tungod kini sa kaluoy sa Dios. Dili kini tungod sa atong pagka-burning, pagkadasig, sa atong pagpangatiman, maayo nga pagpangatiman, maayo ta mamulong, o nang hangtod karon nata sa iglesiyanong kinabuhi, nakapangalagad ta, dili nagagad ani mga butanga, kundili tungod sa iyang kaluoy. Amen. Usahay, dunay mga igsoon nga mangutana nako ba? Nano maning usa ka igsoon ang iyang mga anak, dili man niya madala sa iglesiyanong kinabuhi. Co-worker man unta siya, elder man unta siya. Mga igsoon, ang Dios ang nagbuot. Nakadepende ni sa iyang kaluoy. Amen. Bisag ako, nito bagyod ko, gagmay pa ang akong mga anak. Bisan karon na sa children's meeting, pero wala ko masayod. Ang tanan nakadepende sa kaluoy sa Dios. Amen. Sa iglesia sa Mandawi, nakita ko doon ay magtiayon nga dili man sila dasig diya sa iglesiyanong kinabuhi. Dili man sila maayo mamulong. Usahay dili nga ni mo prophesy. Apa nanong ang tibok nilang mga anak ba, tanang mga anak, nadala nila sa iglesiyanong kinabuhi og nangalaga diya sa iglesia. Kinsa may nagbuot nini mga igsoon. Dili nagpasabot nga dasig ta diha sa iglesiyanong kinabuhi, maayo ta mamulong, maayo ta mga timan. Madala nato ang atong mga anak diya sa iglesiyanong kinabuhi. Maigsoon, ang tanan nag-agad sa kaluoy o grasya sa Ginoo. Amen. Busa, singon sa Romans chapter 9, kaluyan niya, ang gusto niya kaluyan. O Amen. dili niya kaluyan, ang dili niya gusto kaluyan. Kung makita ta aning butanga diya sa pagpumulong sa Ginoo diya sa Romans chapter 9, makahadlok yun unta ta sa Ginoo maigsoon. Kay kaluyan lang niya, ang gusto niya kaluyan. Amen. Sa salamat sa Ginoo. Amen.